The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary? There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Actually, we live one day at a time. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon aron kita masibo gayud ug mahiluna diha sa grasya. Gikinahanglan ang atong paghingalan sa tanan natong mga sala natong nabuhat ning adlaw by using the principle of 1 John 1:9,
if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, this gives you, as a believer in the Lord Jesus Christ, a tremendous problem-solving device. You can use it before the teaching of the Word of God to guarantee that not only are you in fellowship with the Lord, but also to guarantee that you can understand by means of the Holy Spirit, the teaching ministry of God, the Holy Spirit teaching the Word of God that we are going to take up today. Therefore, let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and with definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing, this is our means of growth, this is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. We thank you for this Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga igala, atong mga subscribers ug ang atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome now sab ini atong pagtuon sa pulong sa Dios ug niya pa kita magadupot gihapon ini atong title that the real keys of success in life. So mao kini ang atong giduputan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Unas tanan, ani ay usa ka prinsipyo nga ingnon ta magabukas nini atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw. And here is the principle. The decision we make determines the life we live. Ang desisyon nga atong himuon sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o atong pagkakristuhanon. We are now believers in Christ, therefore we are saved by the precious blood of Christ. O kita matarong naman sa tubangan sa Dios, pinagi lamang sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. So base nining maong prinsipyo, the decision we make determines the life we live. Tinuod gyud. Ngayon sa imong himuong desisyon, mao nay pamatuod ingnon ta mo'y magadeterminar sa kinabuhi nga atong kinabuhion. Now, kita nga mga magtutuo gimanduan sa pagpuyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios. Atong gitawag kini sa in English, so the operational divine dynasphere. O kining maong divine dynasphere, daghan kini siya og mangangan. Usa niini, this is God's power system. Kini ang protocol plan of God, the Christian way of life, the royal palace, God's power system where
anaa diha maangkon ang gahom sa magtutuo. Ang magtutuo makaangkon nining maong gahom gikan sa Dios. Og mao nga kini lamang dapit nga ginganlan og divine atmosphere. Maoy tukma nga dapit nga atong puy-an aron kita makahimo sa husto tukma maayo nga mga desisyon atong himuon. Mao na nga kadtong prinsipyo nga nagaingon, whatever decision we make determines the life we live. Mao na nga karon nga umikan sa atong paghimo mga desisyon nga nasibo ngayon sa pulong sa Dios. Therefore, mao na magadeterminar sa atong kinabuhi. Ingon nga mga magtutuo. Og aniya man kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhag the real keys of success in life. Mao na nga. We want to be successful in life, right? Kay mao man kana ang kabubuton sa Dios. Naun sa man ito pagkaibawas kabubuton sa Dios kung wala pagtuon siyang pulong. Mao na dakong pangutana. Mao na nga nakita na to unsa ka hinungdanon kabililhon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kay in fact this is the guideline, the instruction. Mao kini ang kanunay ni natong giehemplo nga instruction manual sa Dios. Alang ka na itong mga magtutuo aron kita maka kinabuhi sa usa ka malampuson nga kinabuhi, madinaugon nga kinabuhi. O atong gihisgutan kagahapon ang bahin ni ining 8 ka mga ganghaan ni ining maong dapit nga atong puloy-anan. It's a mental attitude kanang life. Kung kita na sa maong dapit, then it is in our mind. Ug mao na nga dunay 8 ka mga ganghaan nga atong pag-aagian kung kita buot nga magkinabuhi ni ining maong kanang dapit. Okay? The operational divine dynasphere. O atong isgutan nga ang gate 1, ang una gyud ni ining ganghaan 1, mao nang gitawag natong the power gate. Okay? So sa paglaktod na to og hisgot niini, ang gate number 1 is power gate. Kay kini mao man ang the feeling of the Holy Spirit. Nga kinahanglan mapunan kita sa Espiritu Santo natin pakikambitay sa Dios sa atong pagpuyo niya ng maong dapit nga may gahom sa Dios. So that is the power gate. Katong giingon kanimo, the silent, invisible, enabling ministry of the Holy Spirit. Kay ang omnipotente nga Dios Espiritu Santo mo ay sustain sa magtutuo o kini supplying the supernatural means of executing the supernatural Christian way of life. Mao nang ang mando diha mao nga kinahanglan nga kita napunan sa Espiritu Santo, Episo 5:18. Og we have to keep walking by means of the Spirit. So mao kana ang power gate. Unya sa pagpadayon nato sa pagsud sa ubang ganghaan, ubang mga gate, ang ikaduha mo kining basic Christian modus operandi. Okay? Kay kini man ang tinubdan sa objectivity sa magtutuo. Mao na gate 2. Og it says here that the most elementary systems of problem solving ana diha kapahimuslan sa usa ka magtutuo nga dili pahamtong. O kini nag-appeal sa rebound technique, unsa pa, the faith rest drill, aron siya makaugmad niya ng iyang paglaom. Okay, the hope. Kay kining hope is the believer's
anticipation of promised blessings, and his initial basis for motivation. So, Romans 12:12 nag-iingon usab, with reference to the hope, keep on rejoicing. Okay? So, mo ka na ang gate 2. Excuse me. Now, sa gate 3, the gate of the enforced and genuine humility makes the believer teachable. So, padayon kita sa atong paghisgot ni ini. Gate 3. Ang gate 3 nag-ingon, this is the gate of enforce and genuine humility. Mo ni nagapahimo sa magtotoo nga siya katudluan. Meaning he is now teachable. And then gate 4, mao ka nag-iingon nato nga momentum, perception, and application of Bible doctrine. Mao ni kaupat. Ay kalima, mao ni spiritual self-esteem and personal love for God. And then number 6 is the spiritual autonomy and impersonal love for mankind. Then number 7 gate is momentum testing. So pag sulayan na ang atong kalig-on, ingon nga mga Kristiyanon nga nagpadayon sa pagsibog sa unahan, pagtistingan na. Kaysa diha nga makapasar na kita nining maong momentum tests nga atong agian, then mudayon na tagsud sa gate number 8 which is spiritual maturity. Kaya na naman ta spiritual adulthood. Okay? Ang spiritual adulthood, by the way, mo ng gates 1, 2, and 3. O apil namang number 4. O ang spiritual adulthood na magsugod diya sa gate number 5 until gate number 8. Okay? So, mao kini ang 8 ka mga ganghaan diha sa operational kanang divine denosphere. Okay. Sa laing bahin, palihog ang sa imong Biblia diha sa Roma 8, versikulo 28. O kini hisgot corrected translation kini from original Greek. O it says here, now we know in fact that to those who love God, God, causes all things to work together for good, for those who are called on the basis of a predetermined plan. Now, una sa tanan, ang Diyos, ana ay plano sa atong kinabuhi. Usa kini ka plano alang sa matag magtotoo. Yatong ngayon ngay mo gidawat sa Ginoong Kristo ngay mo manluluwas, diha ka ni sud ka niya ng maong plano. Immediately you enter into that plan. Now, God provides through His grace ang tanan nga imong panginahanglanon that you need for you to be able to fulfill this plan. Now, samtang ang Diyos or sanglit ang Diyos, hingpit man, ang iyang plano sa atong kinabuhi, hingpit. However, for you, na dili hingpit, God provides you even more. God provides us, kanato, who always fail
kanunay magyutang pakyas, who always give up, we who are weak. Ang Diyos nagasangkap kanato even more, just so kita will be able to fulfill the plan He has given us. Kanang plano that He has given us both sa atong pagkinabuhi dinhi og sa atong pagkamatay after we got saved. So therefore, because of what Romans 8:28 has said, Romans 8:31 nagaingon pod, what then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Now, ang katapusang bahin o konklusyon bahin ni ini ana nato mabasa dias versikulo 32 nga nagaingon, He who did not spare His own Son, but gave Him up for us all, how will He not also along with Him graciously give us all things? Now, kining maong mga pulong dias versikulo 32 nagapakita kanato nga ang Dios nga Amahan mihukom sa tanan natong mga sala, natong mga sakop sa kaliwatan sa tao, kaniadto karon og sa umabot pinagi sa substitutionary death at the cross ni Ginoong Jesucristo. Pagpuli man to ang iyang pagkamatay dito sa cross, iya tagipulihan. Inay kita mo ilansang dito sa cross, siya si Ginoong Jesucristo mo mipuli sa atong dapit. Mo tong iyang kamatayon gitawag na to og substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Og tungod niini, we can vividly see that dili ang mga sala nga amoy issue kung bahin na sa kaluwasan. It is Christ. Okay? Sabtani. It is not sins that is the issue in salvation. It is Christ. It is our Lord Jesus Christ who is the issue in salvation. He took all the sins sa tibuok nga kaliwatan sa tao upon His own body dito sa iyang lawas. Dito ilansang nila si Ginoong Jesucristo dito sa cross. He was our substitute. Imagine, siya ang mipuli. He took our place. He became poor so we may become rich. Di pa duga itong ibasa kini maong bersikulo. So He became poor so we may become rich. Segundo Corinto 8:9. Now, this clearly emphasizes nga kita naluwas lamang pinagi sa atong pagtuo nga siya namatay alang kanato. Faith alone, in Christ alone. Mao to'y kaluwasan. And why by faith alone? Nga naman. Tungod kay ang pagtuo is the only method of perception nga why merito. The other three, you know very well that there are three kinds of perception. Dunay tulo kamatang sa tawhanong pagpanabot. Three kinds of perception sa to. Ang nagunay ni empiricism. To see is to believe. Kaya maumanay ikasulti sa mga tao. Empiricism na. Kanang perception pinagi sa atong makita, atong madungog, atong masimutan, atong matilawan, atong kanang hikap. Okay? Empiricism, to see is to believe. Okay, mao ni ang unang matang sa pagpanabot. Ang ikaduha mao ang rationalism, pagpangatarungan, perception through reasoning. Okay?
O ang ikatulo, mao na ang pagtuo. This is inherent in everybody. By kanang mutuo tas mga butang, probably we have not seen or known. Sama pa lang sa believing 1 + 1 = 2. Kanya, tuo ta nga na ay dapit o na ay lugar nga inganlan o Grand Canyon, although we have never been there. And yet you believe. O niya na ay lugar nga lag New York o sa pa. Kanang Disney World, Florida, sa pa. Although we have not been there maybe, but mituo ta. This kind of perception is non-meritorious. Kining maong matang sa pagpanabot. Because everybody is able to use it, to believe. Basta? Na mo nang gigamit sa Diyos. When it comes to salvation, it is the object of that faith that has the merit. Okay? Kinsa man ang object of that faith? Si Ginoong Jesucristo. It's the Lord Jesus Christ who is the object of our faith. It is all in Jesus Christ that has the merit. And we never, ever have any kind of merit in order to get saved. Never. Wag yun. What a merito. So akong sublion, all the merit is in the Lord Jesus Christ. Ug tungod niini ang pulong sa Dios na gaingon, whosoever believeth on Him shall never perish, but have what? Eternal life. Busa, there is this principle that I have given you, that to die for a believer is a what? For a believer, alang sa magtotoo, to die is gain. A profit, ganansya, sabi ni Visayan. Ang magtotoo ni Jesucristo is declared a winner because he is an overcomer, nikao sa Grigong pulong. Now, kung bahin nas pagkinabuhi, the living side of it, ang magtotoo nga kana gitawag na nga strategic victory ang iyang naangkon, is strategical winner na siya tungod kay he is now on God's side. Kini mao ang pagkanagamit sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Okay? Kung bahin na sa pagkinabuhi. So he is using the 10 problem-solving devices that God has prepared for him. And ang kining tanan nga napulo ka kanang paagis pagsulbad sa mga suliran have been taken from God's Word, which inining panahon has already become a part sa iyang kalag. It is now nagatuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot, diha sa iyang mentality of his frontal lobe of his kanang kalag. Now kini mo ni gitawag nato og application. This is the real issue, application. Now, first prophet, when a believer applies doctrine to experience in life. Second prophet, third phase of God's plan. Third phase, unsa man ay katulong bahin sa plano sa Dios. Inig kamatay na nato sa lawas, physical death. Absent in the body, face to face with the Lord. Okay? Ugang what is this third prophet? All your blessings are becoming a reality. Ang tanan nimong mga panalangin. The blessings, great blessings, nga gideposito alang kanimo dito sa Trinidad. No, nga itong gisgutan. Di palang lugay, bahin ining panulundon, inheritance. So, ang mga blessings, escrow blessings, they become a reality. Mao na third prophet. Ganan siya. Now, tungod ni ini,
ang magtutuo lamang nga gamit sa doktrina nga siya mananaog naman. A believer who is functioning with doctrine is a winner. Now, this believer can boldly and courageously stand firm samtang siya magatubang o kamatayon. He can stand firm. This is the only kind of believer nga hamtong naman nga makasuppress siya sa kanang disaster of a dying. Kaya disaster man yung pagkamatay, di ba? So, kini lang maong matang sa magtotoo ang makasuppress the disaster of dying from entering into his stream of consciousness. Otherwise, it becomes a stress to him. You see? Now, he is bold enough. Ligon gid siya. Di gid matarog. Strong enough to suppress it. Ngano man? Tungod sa pulong sa Dios. Ug anaad siya iyang kalag, ang maong pulong sa Dios, apil na niya itong 10 problem-solving devices. Apil na katong Operation RES. Ano sa man itong Operation RES? God, anything that happens in our life has a reason, explanation, and a solution. Manong Operation RES. Ano sa pa? Operation PTA. Numdum ka. A believer must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Unya, unsab to, faithless life. Unsab tong agenda sa faithless life. Operation CTR, kanang a believer must claim a promise. Unsa pa? Think of what God can do to your problem. And R, relax because God is in control. Unsa pa gyud? He also kanang uses the doctrine of so what. Doktrina ni. So what? Sa isulti sa uban, basta ikaw tukma, husto, sibo, nahiluna ka sa plano sa Dios, sa pinagi sa paggamit sa mga pulong sa Dios nga naa sa imong kalag. Unya unsa pa? Kantong ibang tunan nga mga daghang mga operations, Operation ROTMPP, Operation BODRPLS, Operation SLBA, Operation kanang sa patong uban ODRPLS, okay? Unya kining tanan nga mga doktrina man gawas na kini. Ang buot pasabot nga they are available ug mahimo lang ng kanang hulbuton gikan sa atong kanang budiga nga mao ang human spirit nga niya sa atong kinabuhi na. Now, while this believer was still alive, samtang buhi pa siya, siya naanad na. Naandan na yun niya ang paggamit sa mga pulong sa Dios. Aron masuppress niya ang mga ginagmay nga mga katalagman bas kinabuhi. He is able to suppress smaller disasters in life. Now, karon siya nagatubang og dako na gyung disaster. Og iya gyung kanang atubangon kini. Mo kanang atubang siya ni. He's going to face it with boldness and courage and ease and calmness. Ay pagkakalma. Kaya nga naman, tungod sa doktrina. Na ato namang nibawan nga sa diha nga ang magtutuo kontrolahon sa iyang kinaiyang makasasala. Nga naman kontrolahon naman siya sa kinaiyang makasasala tungod kay nakasala. Sa diha nga
ang magtotoo makabuhat og sala, then automatic dayon mo unsa take over ang old sin nature, kinayang makasasala. So he now becomes a loser believer. Mo siyang pildiro. A loser believer, samtang siya magatubang og kamatayon. Kay disaster lagi ning kamatayon. Okay? Now, let us give you some principles in here. Okay? With maximum Bible doctrine in the heart and the function of all of the 10 problem-solving devices in the soul, ingon nga lines of defense kini, wag yu kay kadlok sa kamatayon. Wala. You have no stress in your soul when the reality of dying becomes clear. Wag yun. So, ang kuna dayon ang saad sa Dios. Romans 8:28 especially. God works all things together for good. Okay? Unya sunod, claim sa kanang garantisado nga mga saad sa Dios, that He is the one who supplies all our needs, both in living and in dying. Siya naman yun. Oh, may line. Kasabot ka. Now, while naakadiha sa Roma, turn to verse 35. Kini nagaingon, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Now, jump to verse 37. Lukso lang. Kini nagaingon, no. Namo kanitubag, no. No, in all these things we are more than conquerors through Him who loved us. Now, diez versikulo 38. For I am convinced. Convinced about what? Convinced that while you are facing death, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present, nor the future, nor any powers. Verse 39, neither height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Now look at that. Kita nimo? Everything rabas sa gihisgutan din are being mentioned din while you are facing your own death. Sabot ka? So there's no problem when you are up in the sky or down deep in the ocean. Why? Neither height nor depth. Kana mo gihisgutan, neither height nor depth, God. Di ba? Now, paminaw. For you, believer, to die is profit, ganansya. Now, the verses that we have just read, verses 38 and 39, kining mao mga bersikulo, mao ni foundation of spiritual dynamics. Ug tungod niini, ang magtutuo nga nagatubang og kamatayon since namuhuna na, namuhuna na siya sa pulong sa Dios in a persistent, consistent, and continuous study of it. Malahutayon, masubayon, makugihon, nagmapadinayunon. He has maximum amount of doctrine in his frontal lobe. These are the things, mo kini ang mga butang nga iyang gigamit at that moment he is facing his death. Kining mong magtutuo can shout based on 1 Corinthians 15:55. Ngano? What does verse 55 say? Yun sa may gisulti. Okay. Let me read starting verse 54. When the perishable has been clothed with the imperishable. No, kining perishable lawas nga mamatay.
So when the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Giya ka ng unsabay swallowed up. Isuyop. Now, if you are smart, and I will test your being smart, unsa may bot ipasabot sa bersikulo 54 or unsa may gisgutan dining bersikulo 54. Unsa man bakit sa makatagan ang gisgutan ni way makatagan mao ang pagkabanhaw, resurrection. It talks about corruptible physical body to be replaced with incorruptible, imperishable body. Maunay pagkabanhaw. Now that verse tells the believer that's victory for you. Maunay mo kadaugan. Mauna nga dis versikulo 55, where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Ang law. Now, naipangutana, what does verse 55 mean? Una sa may gisgutan in this verse? Well, you answered in verse 54, it talks about resurrection. Now, what about verse 55? Unsa man ang gisgutan nini? Answer, this is talking about your dying sa imong kamatayon, and your victory you're going to receive even at that moment of your dying. Mao na iyang hisgutan. You have victory. Sabtag na. The victory here is related to your dying. Mao na imong kadaugan. Okay? Now, why is your death a victory? Ano man? Or let's put it in a milder way. Kaunsay unsap ukon anay let me put it this way. Mawa das passing nini. Let's put it in a milder way. Kaya na pay uban ninyo nga mahadlok mamatay. Tinood? Yes, there are many of you who are still afraid to die. Why is your dying a victory? Ngano man? Well, unas tanan, magklaruhay ta dinhi. Okay? All of you are alive, dihas imong gilingkuran, gusto? But there are some who are practicing tugtog ba? Mga luka-luka. Okay. Each and every one of us, tagsa-tagsa ka na to. Our respective life is hanging on a fine, fine thread. Okay? Nabihang ni Pisara nga tanod. Okay? At any moment, it can be cut off, right? So because of this, let me give you 3 principles dinhi. Principle number 1, no one is truly prepared for death or even for dying apart from that all-important decision to believe on the Lord Jesus Christ. For this is the only way in which we receive eternal life and enter into relationship with God while still on this earth. Sabtaginat. Why bisag usa ang andam mamatay or even for dying apart from that all-important decision? Gawas lang niya ng kinabililuhan o kinaimportantihang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga manduluwas. Kay maora ni ang bugtong pagi nga imong madawat ang kinabuhing dayon ug ikaw makasud niya ng relasyon ngadto sa Dios samtang niya pagkadinining kalibutan. In other words, what does this principle mean? Nga nobody is really truly prepared for death or even for dying if one is not what? If one is not saved. Na.
Kung dili ka luwas, mao na. Because it is only by his being saved nga he can be sure nga siya makasiguro to live with God forever. That's the only way. Maora ka na ang paagi nga makakinabuhi ang tao uban sa Dios didto sa eternidad. Paminaw, ang dili magtotoo is never prepared for death or for dying. He is never prepared. Principle number 2. No believer, nangisugot na magtotoo, no believer is prepared for death after salvation apart from that spiritual dynamics of metabolized doctrine in his heart and having his own lines of defense composed of his very own 10 problem-solving devices na. Why magtotoo ang andam nga mamatay human siya maluwas. Gawas lamang niya ng spiritual dynamics ang iyang paggaling sa doktrina sa iyang kalag, diya sa iyang kalag. O pag-angkon niya ng gitawag lines of defense nga nag-appeal kini sa iyang 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kaniya. See? Ato ni padayon ugma niya pa sa principle number 2 pamanta at sa principle number 3 ugma. Magampo ta. Higala. Kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka bagbahilangit ka o maimpyerno hangtod sa kahangturan. Ang Biblia ang pulong sa Dios nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan. Mao nang gipangutana ta ka higala nining maong pangutana tungod kay mao kini ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka nini, luwas ka ba? Are you saved? Now dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili are you saved? Luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon niini nga kinahanglang maluwas kita. We've got to be saved. Higala aron ka maluwas. Paminaw. Unas tanan kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa kamakasasala. Roma 3:23 nagaingon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Okay? So higala ang imong sala mo hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud mo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Usara ang paagi nga ikaw mahilangit. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. So, sabtahiga lang ang pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang. Mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. That's the only way to be saved. And you have only 2 choices. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? Or musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? You'll be condemned. So pagpili gala, sabtag yun ang gisultis pulong sa Diyos diha sa Juan 3:18 na nag-ingon. Ang dili mo tuo, mahinukman ang daan, tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa akong sublion, sa pagpahinomdom kanimo, tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo. Bahin sa kaluwasan, bahin sa mga pamaagi nimo nga angay namong sundon aron kami hiluna diya sa imong grasya
ug nga makahimaya kami kanimo, Dios. Upan ang labing tinuod, ikaw raman ang makahimaya kanimo, pinagi sa among pagkabot na unya sa pagkahamtong Espiritu Hanon, ug diha ka mahimaya sa pagtanaw nimo sa imong mga anak nga nagmalahutayon, nagmakugihon, nagmasigihon, ug nagpadayon sa pagtuon sa imong pulong ug nagatubo diha sa ilang kalag. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Dios. Dada kami pagbalik ugma dinhi nining among pagtuon sa imong pulong, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.